Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Pagkaroon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan no, o sa dili pa no, akong basahon nga naipipila nga nag-comment. Si Nichelle Simudit, wala na isumpay sir. Mao ni siya no, ang sumpay karon no, Nichelle Simudit. Mo na yung paabot no, part 29 na to no. Nichelle Simudit, salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Onyot Alonis. Hello idol. Malingaw ko sa mga drama nga na makatabang sa akong trabaho diri sa USA. Thank you kayo no. Truck driver ko diri state si Anton de Aico idol sa Baltimore, Maryland, USA. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Onyot Alionis, salamat kayo sa pagpaminaw. Thank you kayo no nga nagapinaminaw no sa USA. Thank you kayo sa pagpaminaw. Ug kang Mami Bisdak, salamat Lord sa mga drama. Amping shout out day ko sa Saudi, Madina. Okay. Salamat kayo no. Shout out day no. Mami Bisdak, salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug kang James Sabiro, hay, abi nako og dugay ko maka-online og balik grabe nawala pagod ang internet connection loads sa isa ka gabi tungang gabi asa ka gabi og tungang gabi salamat kayo no sa pagpaminaw no. James Savero, thank you kayo. Og kang shout out ko no kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia, salamat kayo sa pagpaminaw no. Ug kang Silsa Pino ug kang Beverly Pino from Nahawan, Southern Leyte, salamat kayo sa pagpaminaw. Ug karon no dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway. Pain ka karon. James, gipatay ni Alex sa gatong anak. Ha? Bakit mong ipasabot? Nakuha ang atong baby. Busa, ipanimaw siya, James. Panimasli si Alexa. Pagkapanuay. DSI. Bangang sa ilong. Anong naitubo man eh? Ang bata lang ang atong pukat ni rason. Ang bukto ni mo siyan. Si Alexa yun yung nakaingon ining tanan. Siya gyud. Panuwing bayhana. Mo nang paningligid siya sa kamatayon sa tong anak, James. Paningligid siya. Relax lang ha. Relax lang. Ako ni bahala ining tanan. O son, napakadaya sa ospital. Oo, diya pa. Muna ko. Anda na magsabot sa sunod ng buhaton. Unsaan pa din ako, ha? Minsan mo tagid ang kasuko niliran ako. Dili ba ka masuko sab si Ian kung mahibaw siya nga nakuha ang ilang anak? Day Alexa, wa pa'y nanawag nila ni Sir Ed o ni Dong Ian? Wa pa man ang. Maramang kong naluoy niliran ang nga nakuhaan siya. Marasap ko na guilty sa nahita po. Nakusog manggod na ako siya tukmod. Kay sakit naman kayo yung gikunitan nga buhok na ako. Uy, hayag yung ka-guilty day. Kay dili jud ikay nang una pamugno. Siya may miatake nimo. Igo ramang kang nanalipod sa imong kaugalingon. Pero, kano kung sa bata nang? May anak noon ta si Ian. Aw, wag ko day tugot si gayon day. Nga makabaton silang anak. Ayaw na ka na problema ha, uy. Nanawag si Adang. Ay, tubaga. Mag-andam una ko sa pagkaon. Diha una ka day. Hello, Ed? Kumusta ka naman diya sabay? Doon ako
ako'y problema, Ed. Unsa man na? Gibog na ko nilira og ako siya natukmod. Kusog-kusog ang akong pagkatukmod niya. Mao nga, nalambas si Lira og nakuhaan siya, Ed. Unsa? Luoy kayo ang bata. Alexa, wa ni mo tuyo ang pagtukmo niya, dili ba? Wa! Kuan lang. Nasakit lang gud ko sa iyang pagunit na ako. Mao nga natukmod na ako siya. Mauna ang una-una. Ayaw nagproblema ang nahitabo sa bata. Pero nasuko siya na ako, Ed. Aksidente ang nahitabo. Mauna ang ibutang si muna una. Lila? James! James, wa na nga tong baby. Ayaw ni Gilaki. Si Alexa ang gukda. Siya hadlo ka. Musukol lagi na ako sa Alexa. Mga bitang gabi sangkok ko din sa ospital kay musukol na siya na ako. Di siya madlok na ako, uy. Dili siya mahadlok kung imo siyang bugnoon. Pero, kung may baon siya, kamay laing kopya sa video nila ni Ian nga naghawak sila. Bukurog yun sa kahadlok. Lila. Tuod, no? O lagi. Nilaling kopya sa iskandalo nila ni Ian ug Alexa. Asahan ko ikaw kopya ini. Okay, dali. Pero, uwa naman ko yung cellphone. Ang tiningnan ko cellphone ng gabita. Adlo ka yun maayo si Alexa. Aron siya na'y mangitag paagi. Gapakas lang kagyod ni Ian. Bisan sa uwis na lang. Wala bisita-bisita. Naunsam ko. Di ba ko makatug nga maguna-una ni Alexa? Naunsan mo ka siya sa bahay. May uban ka siya ni Papa. Bossing? Bossing, ano may gawas na masab kasi mong kwarto? Huwag ka mahimutang di, ha? Di ko may muta nga maguna-una sa mga panghitabo karon, Binay. Di ko makatog. Mag-inom ta? Oh, uy. Na, malkoholik man sabta nagkalaki ni mo, bossing. Kung sa mga problema ni mo, ato na sulbaron nga may sud ba ko kang atong utok? Binay. Kung saan man ako pagpatay ang akong gibating gusto ni Alexa. Mga ginay mong problema? Oh, mo na akong problema, Binay. Nabuang naman tigali ko. Na, sobrang pinabuang ni mo, bossing. Di na normal lang gibati ni mo, oy. Kay asawa sa imong amahan ng imong gustong ilugon. Wa ko'y hunahunang ilugon si Alexa. Ang akong gihunahuna nga mawa lang unta ang akong gusto niya. Oh, mo'y isilsil sa imong utok nga asawa na siya sa imong amahan. O makauuaw ng imong gibati, busing. Mao nang akong gihunahuna kanunay, Binay. Nga daotan kong pagkanak. Pero ambot nga nung di maghihapon mawa ang akong gusto ni Alexa. Wa sab tingali ka lumayan ni mamalik sa busing, oy. O basing gilumay gid ko niya. Kinahanglan maglagot ko niya. Kinahanglan ludon ko ni Alexa. Oh, ayaw nagpakigsulti ni Ma'am Alexa. Gusto ginigibuhat ni mo nga magpalayo ka. Kalimti siya. Ayaw, naging pakigsulti ni Ma'am Alexa. Samtang di pa na mawa ang imong gusto niya, busing. May prank pa naman si Alexa nga wa siya gusto na ko. Nga naglagot siya na ko. Pero ako, nganong nakagusto maghapon ko niya, Pinoy? Oh, uy. Ala, kinsama nang nanawag, busing. Si Alexa man eh. Ops, ala, ayaw nagtubaga. Di mahimo nga magkabati ka sa malumoy niyang tingog. Kimusamot kagkalanay. Ha? Pero basinog unsay tuyo niya. Ang
Ako na lang tubag. Ah, sige. Tubaga. Okay. Hello? Hello, Binoy? Ikaw malagi ni mitubag sa phone ni Ian. Oh, Mama Lix, ha? Ako iyang gipatubag. Hain man siya karon. Niya sa kong kilid. Di pa siya ganahang makabati sa imong tingog. Mao pa. Maayo hinoon. Nga dili na siya makiksulti na ako. Maipahibaw lang ko ninyo, Binoy. Huwag ikaw nalay sulti ni Ian. Unsa man na? Pahibaw lang siya nga. Nakuha ang gisabak ni Lira. Namatay ang ilang anak ni Ian. Ha? Hala, tinuod ning gisulti ni mo, Mama Lix, ha? O, Binoy. Nagkalalis ni si Lira dili sa bahay. Ug palit ko niya gipugno. Ako siya natukmod. Mao nga nalambas siya sa saog ug nagkuhaan siya. Ing na si Ian nga sorry gid kaayo bahin sa nahitabo siyang anak, Binoy. Oh, sige. Ako lang nang i-forward ni Busing imo gisulti karon. Sige, bye. Bye. Amping. Ambing sa mo diha. Unsa yan tuyo sa pagpanawag, Binoy? Pastilan. Bad news o good news ang iyang gitawag para ni mo? Unsa man ang good news? Ang good news kay musukol gid siya Alexa ka Ma'am Lira. Di ta mabalaka nga nahabilin siya sa bay. Unya ang bad news? Ang bad news, kinatukmod ni Alexa si Ma'am Lira ug nakuha ang inyong anak. Og sorry gid kuno kayo kay wa ni niya tuyo ang matukmod og kusog si Ma'am Lira. Nakuha ang bata. Mauna, Busing. Busing? Nganong nang hupaw man ka? Kung nakuhaan si Lira, Binoy. Gawas na ako. Oh, wa na kay tulubago niya. Maningkamot ta sabto nga mumablo siya nimo. Dili na mahitabo. Bisan sa panit ni Lira, di na ako muhika pa, Binoy. Wa na gilira nga mumabdo sa anak. Pero, musamot ang kalagot ni Lira kang Alexa sa nahitabo. Oo, makikamatay na gitong bayhanan ni Alexa, Busing. Para karon pa ko naghinomdom ba? Sa unsa man? Dito ba sa venue sa inyo utang kasal ni Ma'am Lira? Nakita naman ako dito ang photographer nga gingalan og James. Tinuod ka, Binoy? Katong James ang nasigpatan nimo? O lagi. Na, ako manganiunta siyang duulon. Pero nagkagubot naman tungkol sa pag-atake ni Sir Eid. Sigurado gid ka ini, Binoy? Sigurado lagi, Busing. Nagdasyag kamera. Nagsulti pa gani sila si Ma'am Agnes. Kaila ba ni Tita Agnes sa James? Tingali. Kamingaw pa din hisapay. Unsag ka kuno pauli lang una ko dito nila ni Mama. Maayo kay ikaw ginuuna na ko nakita, Alexa. Hain karon si Ian. Huwag ko mahibaw kung hain si Ian. Ayaw pa makak. Nakakita kay niya akong nga cellphone? Ni-adin niya ang yung video ni Ian. O ako na nang ipa-trending sa Facebook. Lira! Ano samin? Itukmod na sa to nimo? Sige. Itukmod ko. Kay dunggabo na giti ka. Huwag ko yun nga itukmod ka. Pero
Pero muhangyo lang ko nga dili ni mo iangin si Ed. Masakiton siya, Lira. Sa ato pa, gitaguan ka din ninyo si Tito Ed. May gipati siya, Lira. Dili niya makaya makita ka ng maong video. Dili ninyo mahimong taguan hangtod sa hangtod si Tito Ed. Mahibaw gid siya sa inyong gibuhat nga pagtraidor niya. Nagtuo mo? Nga nagkomedya ko sa kong gisulti? Nga ibulgar na ako ang inyong kabuang ni Ian? Nga na bang mamugos man ka nga mahimong asawa si Ian? Nga wa man siya gusto nga magpakasal ni mo? Wa kay labot. Doon na giniligon nga katarungan, Lira. Dili na lang ta maglalis. Ako na ning ipost sa inyong hawak ni Ian. Ayaw! Mahadlo ka man lagi. Dili ko gustong may mahitabo ni Ed. Kung dili ka gustong doon ay mahitabo ni Tito Ed, pauga si Ian o papauli asya din eh. Hatagan ti ka ba sa kaoras? Ganon dili man ikay mo tawag ni Ian. Dili siya mo tubag dako. Gawas pa. Ikaw ang iyang kabit. Kinahanglang magsabot mo. Magbuwag mo o magpakasal siya nako sa huwes. Unsa man? Gusto kang i-post na nako ning inyong video? Sige. Tawagan ako si Ian. May nanawag na sa... Si Alexa naman sa nanawag. Anong nanawag ba na siya balik? Bossing, kinsa naman sa nang nanawag? Binoy, tubagan na kay si Alexa na. Hala, no? Ako di ay mo si ikaw. Hello? Hello, Binoy? Naba si Ian di ha? Di aman mamalik, ha? Ngano nanawag man ka? Binoy, patubag ka si Ian ako. Kuan, ako raman ko na makiksulti ni mo. Di man siya gusto nga makabati sa imong tingog kay na maglain gyud ko nung iyang kabuhi. Kinahanglang magkasulti mi si Ian, Binoy. Emergency ni. Oh. Hello. Binoy? Binoy, patubag ka si Ian. Unsay gusto nimo isulti? May problema ta, Ian. Unsa man ang problema? Nena sa bahay si Lira og may dasyang dautan nga balita. Unsa man ang balita? Ian, may lain siyang kopya sa atong video. Unsa? Kun mao na. Doon na giday siya kaabag iningyang kabuang. Ado na. Ang nagkuha sa atong video. Og niya siya karon sa bahay, kay iyan ning i-post ang atong video, Ian. O kung makita ni sa imong amahan, posible nga tinuod na gyud siya atakihon, Ian. Ilabi na nga friends na Lira ang tanang tao sa kompanya ninyo. Nabuang naman yung bayhana. Ato ba nga siya? Pauli karon dayon diri sa bahay, Ian. Unsa? Papaulion ko yung mo di, ha? Oo. Tuod ka na maligro ang imong amahan, Ian. Sige, sige. Igna ng bayhana nga mo pauli ko diha. Karon dayon. Unsang oras ka moabot? 3 ka oras, gikan karon. Bye. Bye. Kayo naging ilabay sa tulay ining Lira, eh! Unsa man na emergency nga gisulti ni Mama Alexa, bossing? Si Lira, Binoy. May kopya dahil sa video na mo ni Alexa. Posible nga daghan pa siya kopya. Ug iya ning ipakatap sa social media. Agoy, paktay na gyud ni bossing. Makakita ra ba ko ni Papa nimo nga magsigig scan-scan sa iyang cellphone kung wa siya lingaw? Kinahanglan mamaulit sa bahay, Binoy. Unsa? Mao pa gani atong pagpahiluna din, eh? Unya, mamauli na dayon ta? Kinahanglan ato bangon ako kini problema. Patak-o mo na kung baba ni Lira. Oh, aron mo takom nang iyang baba.
magpakasal yun kaniya. Sige na. Andaman na sakyan na. Unsang orasa mo pa ulis iyan? Tulo ka oras gikan karon. Musunod na gid siya nimo, no, Alexa? Nagdako na gid ang inyong relasyon. Ayaw hatagig nilad nga kahulugan ng naa sa video. O ganong dili man. Gusto ka mo tanaw pag-usab sa inyong romansa ni Ian? Please, ayaw na nagpalik-palik ka. Oo, nga naman. Mag-guilty ka sa inyong sa? Una sa tanan, dili na nako sa Lira. Tungod kay nakita gyud nimo nga gitukmod nako si Ian. Nagpasabot ni nga wa ko makagusto sa gibuhat ni Ian nga pagkakos o paghawak nako. Pero di lang ko gustong kubon ni mong samot ang relasyon sa amahan ug anak. Gubuon ko gid sila kung dili magpakasal si Ian ako. Nagtuo ka ba di ay? Nga kalipay nagpaabot ni mo sa unahan. Kung pakasalan ka ni Ian, Wa ko'y labot kung mahalon ko niya o dili. Ang importante na ko, nga mahimo kong tipik sa ilang panimay. Og ako ang muhatag nila og... klaro na kaayo, Lira. Kwartang nagtukmod ni mo aron mamugos ka nga pakaslan ni Ian. Hilom di ha! Wa ka nilabot sa kong tumong! O sa labot? Kung makabaton mi og anak ni Ed, may chance paghihapon niya ang among anak ni Ed ang makasunod sa ubang katigayunan ni Ed. Nangambisyon ka sabdi ay! Wala sa kundo ko, pero posibleng mahitabo ka na. Tanawon ta na mahitabo, Alexa. Siguro alang yun, nga moabot karong hapon si Ian. Kay kundili, karong hapon, bistahan na sa tang trabahantes kumpanya ang inyong video. Kalabat sa kong Bossing, amayo yun nga buhaton, no? Kinahanglang makuha ang tanang kopya sa inyong video ni Ma'am Alexa. Gusto ka, Binoy. Pero, kinsa man ang kuhaan ako ini? Katulaging James. Klaro kayo nga katong James ang utok sa pagkuha og video ninyo ni Ma'am Alex, ha? Sa ni na kong tanan. Kamao na lagi kang muangkon og sa bossing. Sa una, permigyong laing tao ang sad-an sa mahitabo sa imong kinabuhi. Nauna-una na lang kong mayo ang mga pahitabo, Binoy. Unya, unsa may plano nato ini? Ato bangon si Lira. Pero sa dili pa, kinahanglan may baw ko kung hain karon sa Papa. Si Ian kining nanawag. Si Binoy na sa tinghalang iyang gisuko. May nalimtan tingali siya sa pagsulti nako. Hello? Dapat si mo doon si Lira. Uwa, Mayo. Padaw na may diha ni Pinoy. maayo. Gikul ba anak ko sa lihok ining Lira, Ian? Desperada na kayo siya nga mahimo ni mong asawa. Sige. Mga duha ka oras na lang. O moabot na media sa bahay. Pero sultihiyon ako. Kung hain karon si Papa. Kinsa man yung kauban, ha? Tuwa siya sa probinsya og wa ka makaila siyang kauban karon. Mahimo ra ba siyang matawagan? Magkiksulti ka sa imong amahan. Oh, Og unsa man ang imong pagkiksultihan niya? gusto akong mga pa sa ilo niya. Okay. Mahimuran mo siyang tawagan sa phone. May signal ra sa iyang nahimutangan karon. Salamat. Sige. Paabot ako des bahay. Sige. Bye. Unsa man kay plano ni Ian? Binoy, iunong kini sakyanan. Oo, bossing. Layo pa man ta sa syudad, bossing. Manawag lang ko ni Papa. Kinahanglang atubangon ko ang akong sa kong amahan, Binoy. Layo pa man ta sa syudad, bossing. Manawag lang ko ni Papa. Kinahanglang atubangon ko ang akong sa kong amahan, Binoy.
Unsa? Uy, busing. Sa cellphone ka makigsulti si mong amahan? Oh, kaya wa ko mahibaw kung hain si Papa karon. Pero maayo tingali nga sa personal mo magsultihan ay kay base no katakihon siya. Tuod no, Binay. Pero wa mo ko mahibaw kung asa siya. Unya, manawag na lang yun ka karon. Kalpad sa kong naglibog na hinuan ko. Na, ako pa ni mo busing. Katunalas larya nga unahon ni mo hipos. Unsa, Binoy? Iposon gud? O, kukuan ba? Siya ang pugni sa pagpanabi. Sige na, Binoy. Larga na. Mulahos na tasbay. Walang untay mahitabo ni Ed. Walang unta. Hain naman si Ian, Alexa. Lira, layo ang ilang gikikanan. Unya, traffic pagid kayo din sa syudad. Paabot lang, God. Niya na to sila karong taod-taod. Hello. Kisam kang nanawag ng murag. Mahadlok man siya nga akong mabatian. Hello. Ano na nawag ba ka, James? Kinalang ko kwarta. Para di ko karoon dayan. Unsa? Pila man sad? 10,000 lang. Doon ako'y bayro nun. Yapikir ako. Usa, kinalang ako ning bayaran. Wa pa ko'y kwarta karon tinhi. Pangayo ni Ian. Wa pa diri si Ian. Mira, di pa og ka. Yaw ako'y kita karon sa studio. Tuwas pa, may bayro nun pa mo sa akong pag-picture, pag-video sa isla. Okay. Kana hinuon. Mahimo na akong rason. Pero ayaw ko gapikiha ha. Ugma na nako mapada. Alexa, anong narawag na masab ka? Gusto lang kong mahibaw, Queen. Okay na ba ka niya sa imong nahimutangan? Wa ko'y problema dire. Ayaw ka pala ka na ko. Ed, ayagit pa na sa problema, ha? Naunsa man ka. Mura man noon ko og bata dire. Gusto lang kong magbalikuin ka. Okay ra ko. Sige. Relax lang yun, ha? Ang imong tambal, ayag yung kalimti sa pag-inom. Alexa, dili na ko bata. Og wa pasab ko ang nga malimot sa akong tambal. Gawas pa, pagsigi sa og check up na ko ang akong doktor. Okay ra ko. Buhata lang ang angay nimong buhato diha. Okay? Okay. Nala, sige. Bye. May miabot na sakyanan? Ikaw na bahala pagpahilunas auto, Binoy. O, busing. Andama lang ang imong kaugalingon. Unsa pa may gitugayan nimo diha Ian? Nagpaabot gidigan ako. Natural. Tuwag yung kinahalang sa buta nagbalik ang atong kasal. Pero karon, mula host na sa huwes para wa nilangan. Naghinam-hinam na gud ka nga makapahimo sa kong masunod sa akong amahan unsa. Dili na ta maghiskot og lain pa. Panawag naghuwes nga may mo kasal nato. Papawayaw na ko, Lira. Di ka puyos biyahe. 20 minutes nga pahuway og banawag ka naghuwes. Ikaduha, hatagi kog 10,000. Gismil. Unsa ako may mong kwarta? Bayran akong photographer nga nagvideo sa Isla Verde. Okay. Unsay nga sa photographer? Kay checking akong ibayad niya. Cash ang iyang gusto. Dili mo dawat og cheque si James. Cash ang iyang gusto. Kung cash ang iyang gusto, ugma pa ko makahatag niya. Gabi inahapit. Kinsa ang huwes nga imong tawagan aron mo kasal nato? Ay, kastilan. Ala, oy.
Lain na tunaw ni babae nga mamugo sa laki. Hoy! Chismoso ka gid ako, ha? Nagupo-hupo lang di ka diha. Ay, ala, marites kay ko, ma'am, no? Mo nga nagupuhopo ko diri ba, aron makasarap kog mga balita. Ala, oy. Mura o kanabang ikaw, mura kang asawa nga. Yan na kayo ba nga, mga yung kwarta sa dili pa ganin mo ba na? Unsa man ka? Pasagpa ka? Distansya mo kay ko ni mo, hindi ko masagpaan. Unsa? Ay, pastilan. Ayaw yung taon, di mabughat ka. Mahinay kang taon niya ka. Buset ka! Buset! Magsulti ta, Alexa. Iyan. Iyan kawas ni sa kwarto. Nasa lira. Di pa na ko si asawa. Ug ako ning bay. Busa makasuod ko bisan haing kwartuha din eh. Unsa na sa'y pagkisultihan naman ako, ha? Andam na kong mga ipasaylo ni Papa. Unsay po na mong ipasabot. Mura na kong babuang ang magkunauna sa kong amahan. Busa, kinalang mahibaw siya sa tinuod pahin sa video. No! Ayaw nagbuhat na iyan. Kuya ko natakihon ang imong amahan. Pero kuyaw, kung ato siya mahibaw, gikan kang lira, Alexa. Ato lang na siyang uyon-uyonan sa lira. Arang dili siya magwala. Kinahanglang makuha ang tanang kopya sa video. Sa gidina kong tanan. Iyan na hitabo na ni. Wala na mahimok pa. Ang ato na lang buhaton mo nga, dili ni makita sa imong amahan. Kaya wasap ko mahibaw kung ano sa mahimong reaction ni Ed sa maong video. Ian? Alexa? Naamong duha diha sa sud? Nasa lira sa kawas. Lakaw sa kwarto ni Papa ni mo. Anaagi sa connecting door. Sige na. Oh. Ian! Alexa, unsa man? Nagdogi mong duha diha, ha? Unsa na ba ni Mga sa lira? pagkamog naong! Pastos naman kay baba. Unsa na ba sa ituyo ni mo, Lira? Mahimo ba? Dili ka magbinastos? Hain ang akong bana! Ian! Saba ba ni mo? Lira! Nakasporto ni Tito Ed? Oh, kaya gusto kong mupahuay. Saba kay ka. Ian! Ian, sa bahay ako gikahikaye! Naunsa na ba ni si Lira? Maramag na praning? Ian! Ayaw pupusang akong pailob, ha? Ang akong pailob ang ayaw pupusa, Lira. Kung mauna, ako na lima na wag umukas sa lato. Abi ni mo, Lira. Bisan gamay, wag ko magtuo nga ingon anak kakapraning. Di naman ang mao ang imo. O gusto may husto? Ang imong pagpakabuang sa asawa si mga amahan? Mao ba ng husto? At tubang ako! Hoy, Lira. Unsa mo ka? Anong naghubo mo ka diha, ha? Pangasaunan ako nimo. Angay lang nga ako ang gakso nimo. Hagka nimo. Gaksa ko iyan. Lira, buhi ko! Aray! Pero giwaklim ako nimo. Tungod na praning na ka! Kaybaw ka? Di ko ganahan og babay nga mao'y mag-una-una na ko! Sa una man lagi. Nga nang ganahan makanako, ha? Niyan ako si mga tubangan iyan. Ang kuna ko. Maghimo taglain, baby. Iyan, please. Please. Lira, ayaw ipaubos og maayo ang imong kaugalingon. Mura naman kag nalisuan sa maayong pag-isip. Anang imong ipambuhat? Dili ko ni mo mahimog paliparan sa kong gusto, iyan. Mahal, tika! Kinahanglan kita gina magkadayon. Masula na ba yun mong tanaw, noy? Nasa naman ka, ha? Adik na makagpurma? Dilikit ka na ako. Dili! Di na ko ganahan bisan sa paghikap lang sa imong panit!
tintal, di na ko magpadlaban ni mo! Tungod ba ni Alexa? Way labot si Alexa sa tong gipanagsultihan karon. Ayaw na lang pamakakiyan! Klaro na kayo kabisan sa pagtanaw lang ni Alexa! Ganahan ka na! Hilam! Bastos! Tingano dili tinuod! Oh! Oh! Di na ko ganahan mo hikap ni mo! Kay mas gusto kong hikapon o hagkan si Alexa! Demonyo ka! Demonyo na ako, demonyo! Pero wanin ako tuyo, Alira! Gusto kong mawa ang akong gusto ni Alexa! Pero dili siya mawa sa kong utok! Taga ko! Lodon ka na ako! Oo! Bisan gamay! Wala ko'y gana ni mo! Busa! Kung mamugos ka nga mapinyo ta! Pangandam na lang daan kay usa ka impyernong kaminyoon ang sudla ni mo! Mao ba? May hunong nasa pagsininggitay sila si Ian o Lira. Mamalix, ha? Nahilom na lagi na sila sa kwarto ni Busing. Halawa ka ha na magpatay? Mahaya ni mo kiling tanalian! Hala, uy. Ala, niris mo man ang away. Okay, hala. Pinoy, nagpugno naman tingali sila diha sa sud sa kwarto. Oh, klaro na lang kay naglagubuhay naman na siya diha. Boy, ikaw! Binoy, Hala, uy. binagyan sa magka ni Ian sa Lira. Na, manghilabot, tama mo. Di lang, uy. Hayop ka! Ian! Ian, ginasama na ni mo si Lira! Ian! Busing! Ayaw, pagpatayo ko himong dalbusing, oy! Ian! Ian, ang lihay kinipultahan! Ian! Ito yung akong kabuang, ha, Lira? Ano ko? Ian, isa ba? Ian! Busing, oy, busing! Ayaw to, nagpatsa si Ma'am Lira, busing, oy! Ikaw sa ba? Makusog yung kala, busing! Ian, ang lihay kinipultahan! Ginasama na ni mo si Lira, ha? Bayan! Ian! Busing! Ayaw ko Hala, oy! sa! La, huwag yung medyo mo, busing, kung naman ang mapatay babaeng nalibog! Uy, ikaw! Ayaw ko Ian! Hala, Uy, ikaw! yan gigapos si Ma'am Lira. Uy, ikaw yan! Ikapoy na ko sa imo mga paghulga, Lira! Imo nang gipoplo sa akong pasensya! Ayaw na ko sa asilira! Nakabati ka? Bisan unsa ka kadautan. Pero, babala ka paghihapon si Alexa nga doon ako'y dautang buhato ni mo! Tungod kay laso na bayana! Padugang lalas pustang yung concern ka na na ako! Iyan ang pinagkasahan! Nasa ni Masilina! Ayaw mo kabala ka, Alexa! Unsa? Ian, please! Ako lang gigapos! Aron dili siya makahimog dautan! Ian! Ano sa baboy ito din Uy, Ayaw mo kabala ka. Wa ko'y plano niya. Di isa dako siya patyon. Relax na mo, ha? Pinoy, gilak niya ang puntahan. Nang luspad na sa kasugo si Ian. Ang ako lang kung doon na siya daw tabuhaton ni Lira. iyon naman ang gigapos. Iyan na nang gikontrolar ang kamaldita sa kagang nga Ma'am Lira. Relax lang una, taoy. Dili ko makarelax, Binoy. Nabalaka ko sa mahimong mahitabo nilang duha sa suod. Salig lang ako mamaliksa. Di lagi na mo patay si Busing iyan. Na, mahadlog na siya mapriso, oy, kay di nakaantos nga mabuwag og dugay ni mo. Binoy, In love pagod kaayo ng akong agaw ni mo. Bawal lang noon. Uy, ikaw yan! Imo kong gipugos sa paggapos ni mo, Lira. Bantay ka lang yun kung makabuhi na ko. Ipadaan yun ako sa company messenger yung video ni Alexa. Maayo kay misulti kang daan ako, anak. Di na ka makagawas in kwarto, ha? Unsa?
Taod-taod na kong nagpugong sa kong kabuang, Lira. Di ko ganang mutubay o babay. Pero, sobra nakakamaldita. Makasuka na ang imong sinultihan sa kabastos. Gabaan ka na sa imong amahan. Nga imong gitukob ang iyang asawa. Naibaw ko sa kung sa kong aman. Kung dili ka untaang na yung manghilabot tungod kay wa kay labot na mo. Pero kalit lang kang nahimong agap. Bunga lang ni sa kong kalagot sa imong pagbaliwa na ako. Mamatay gyud ay ang gusto sa lalaki. Sa usa ka babae, kung ang babae mabuang na. O kini mo cellphone? Kini? Ang ay ining dilitan sa tanang sud, eh? Sige! Sige! Bisan imo pa nang i-delete ang iyong skandal ni Alexa. May backup paghihapon ko. So, doon na gid kay kaabag sa imong daotang plano na mo, ha? Kinsa sa mga photographer nga miadto sa isla ang imong alalay. Doon ay mikuhag video na mo ni Alexa sa isla. Ug ikaw ang nagpadaog mga photographer sa isla. Buot ipasabot nga imo silang makakaila, di ba? Ug kay kaila, imo silang masugo sa pagkuha og video sa among mga kalihukan dito. Nahilong ka ba lagi? Kay nakatag-an manguhon sa. Magpasalamat na akong imong amahan. Tungod kay concern ko niya. Ug mahibaw-an niya unsa kahudas ang iyang anak. Nagmahal ng kolera. Maulang ka na ang akong sa kong amahan. Ayaw nagtubaga! Ayaw nagtubaga! Nahibagi ka sa kong batasan, Lira. Kung ingnon kong ayaw tubaga, ako ginang tubagon. Kinsa makaaning nanuwag? Oy, James Angan. Kinsa man ni si James? O ngano kang nanawag maninimo? Importante gitingali ang toyo ini. Kay nanawag man gyud nimo, ha? Mayo tingali nga imo ni siyang tubagon, Lira. Nihunong man sa pagpanawag. Anong di magkamutubag si Lira? Nabisi ka siya? Pero kinahanglan matagan ko niyang 10,000. Kinahanglan magpaduol ko sa bahay nila ni Ian. Nahilom na kit sa suot, Pinoy. May kalma na tingali silang gibati. Huwag kayo daw tang hitabot nila. Mabala ka sabdi ay ka kung makapatay si Busing Iyan, no, Ma'am Alex, ha? Natural nga mabalakag ko. Anak ko siya sa kumbana. Og mag-uol gid si Ed kung doon ay mahitabo siyang anak. O kung mag-uol si Ed, apektado sab ko, di ba? Mahal yun mo si Sir Ed, ma'am. Ako siyang bana, Binoy. Busa ampingan og mahalon ko gid siya. Unsa man yun ay imong gibati kang Busing Iyan, Ma'am Alex, ha? Ma'am? Kalagot. Unsa? Kalagot ang akong gibati kang Ian, Binoy. Muadto na ko sa among kwarto. Hala, no? Kalagot di ayang gibati di Ma'am Alexa para kang Busing Iyan. Pero si Busing, nag-uros-uros nga gugma. Agoy, wa mabalansi. Giihaw ko iyan. Mato ko sa kusina. Magpadara kong tubig din eh. Dili na gini ko ni mo pagawason. Dili na. Kinahanglan mailhan ako kung kinsa ang imong partner sa krimen. Wa ko'y krimen nga nahimo. Ikaw ang dunay krimen. Kay giluoy ba ni mo ang imong amahan? Ganahan nyo kang magbalik-balik ka na, no, Lira? Aron pasakitan ko.
insultuhon ko, i-down ko. Pero, sultihan ta ka, Lira. Di pa ka makatupong sa kong kabuang. Nanawag na sab si James. Importante gid tingali kayo ang iyang tuyo nimo. Kay nagbalik-balik magyud sa pagpanawag. Mayo tingali nga ako na lang ning tubagon. Hello? Hello? Lalaking mitubag. Hawain magha, si Lira. Si James ba ning photographer dito sa Isla Verde? Ang kaila ni Lira? Kani, James. Tingog na lang. Ako ni, si Ian. Naani iyan ang cellphone ni Lira. Di pa makatubag si Lira karon kay busy pa siya. O sabay tuyo naman niya. Usa may pagkitabo. Ganun si Iyan naman. Ang nagunit sa cellphone ni Lira. Gitrayduran ka ko ni Lira. Di lang yun ko niya trayduran. Kaya na, mga kayo gibing tanan. Kailangan ako ni masusi. Ngano kang wa man mo tingog si James sa pikas linya, Lira? Hambot lang. Nahadlok tingali siya nga mailhan ko ang iyang tingog. Buhi ko! Iyan, gusto ko mag-CR. Oh, okay. Sige. Badbaran tikas gapos. Pero, onya na. Kung madelete ko na ang video na mo ni Alexa. Yara. Yara ang video. Delete na. Bisag imo pa nang i-delete panan diha. May lain gyapon kong kopya sa yung video ni Alexa Ian. Okay lang. Okay ra. Total, di naman ikaw ang maka-upload ini. Og mugawas na gyud ang imong alalay sa pag-blackmail namo, Lira. Oh. Nang luspad ka man, ha? Paim na kong tubig. Ma'am Alexa, unsa daytong gubot sa taas, uy, ganina. Gipriso ni Ian si Lira siyang kwarto ng... Nasa des? Uy, sir. Anami ko tubig. Isod sa picture. O pagkaon. Para ni Lira. Ato ra siya mukhaon sa imong kwarto? Unsa imong gibuhat ni Lira, Ian? Ako lang siyang gibutang sa kwarto. Aron mailhan ko ang lalaki nga mikuha sa tong video sa Isla Verde, Alexa. Kang Lira ka na cellphone, Ian? Oh. Og si James na sad ang nanawag. James? May mo ba kako'y matubag? Dili siya motubag. Basi matubag siya kung ako'y makiksulti niya. Sige. Niya ang cellphone ni Lira. Hello? Lira! Sabi nagkaon mo! Nagipagunitan man mo. Ni Ian ang imong cellphone. James? Oh, Nasuko ka ni Lira? Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway. Kung palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.